Sa gingong paigsoon, wala atong pastor rin karon. So, mao kini ang ilang abugon. Mao ni ang ilang mao kini ang ilang papahawaon sa dapit kay sila imo puli. So, ingon ana igsoon ang nakita nila ni ana nga dapit. Apan si Caleb ug si Joshua igsoon positibo sila sa ilang gitinguha nga mapulihan o mapapahawa nila ang maong mga katawhan diha sa maong dapit nga gisaad sa Dios kanila. So unsa may gihimo igsoon? Bisan ang makatawhan ni atong panahona, adunay duha ka faksyon ang nagibati sa mga katawhan ni Moises, ang uban nga hadlok, ang uban na balaka, ug aduna po'y mga positibo nga mga tao nga gusto gyud nga moangkon sa maong dapit. Dinhi sa Numbers 14:8 ug 9 igsoon hisgot kini mahitungod sa kahimtang nila sa pag-angkon sa maong yutang saad. Ningon siya, kung si Huba nahamuot kanato sa ingon ni ana siya magpasulod kanato ni ining yutaa o kini igahatag ninyo igahatag niya kanato usa ka yuta nga nagapaagay sa gatas ug dugos. So abunda ang maong yuta igsoon nga ilang nakita nga dili lamang unta kamo magmalalison batok kang Hiuba ni mahadlok sa katawhan mahitungod ni ining yutaa kay sila ang tinapay alang kanato ang ilang mga salipdanan kuhaon gikan sa ibabaw nila og si Huba uban kanato ayaw kahadloki sila. So mao kini ang pulong sa Ginoo igsoon nga naga-inspire nila nga nahimo silang maisog tungod kay uban nila ang Dios. Wala sila mahadlok bisan pa sa mga dagko nga mga kaaway nila, mga higante, sila mga espada, tungod kay nasayod sila nga sila mga katawhan diha sa Ginoo. Sila anak sa Dios. Sila inubanan sila sa Dios sa ilang mga lakaw uban kanila ang Ginoo. So ang ilang kaisog igsoon nahimo gyud nga matuman ang ilang kaisog nga makig-asdang o makigira sa maong dapit tungod kay nasayod sila nga ang Dios uban kanila. Unsa may nag-lead nila igsoon? Nag-lead nila ang ilang power of courage. Ang ilang kaisog sa pag-asdang, ang ilang kaisog nga ilang nabatunan uban sa tabang sa Ginoo. Kay kung wala sila gihimo ni atong panahona, kung wala sila mo himog step nga makig-away sila, dili nila maangkon ang yutang saad nga gihatag sa Dios alang kanila. Mao na nga nakig-away sila uban sa ilang kaisog. Mao na igsoon nga ang usa ka butang, one of the greatest qualities you need to cultivate mao gyud ang atong courage. Bisan sa atong kahimtang karon igsoon, ang pinaka-importante nga quality sa atong kinabuhi mao gyud ang kaisog. Kay kun wa tay kaisog igsoon, nasayod ta nga di gyud ta moabot ngadto sa destinasyon sa atong plano ug sa atong desire sa atong kasing-kasing kun adunay kahadlok ang matag usa. So mao na igsoon nga kinahanglan gayud nga ang matag usa adunay kaisog, ang hiyas nga atong ugmaron sa atong kinabuhi mao ang kaisog uban sa Ginoo. Kay kita naaman sa Ginoo sama sa mga katawhan niadtong panahona nga giubanan sa Dios sa ilang sa pag-angkon sa yutang saad. Ingon man usab nato igsoon, kita mga katawhan usab kita diha sa Ginoo nga gusto sa Dios nga panalanginan ka, gusto sa Dios nga aduna tay kay isog
sa pag-angkon sa mga butang nga gitagana sa Dios alang sa matag usa nato. Kay kuno tay kaisog igsuon, gamay ang problema, mudagan ta, wa gid kay di ka kaabot sa dapit nga imong padulungan. Di ka kaabot sa dapit nga imong destinasyon. Kay ang kaisog igsuon nga atong nabatunan as a Christian kinahanglan in by biblical principle. Ang principle igsuon sa Bible igsuon kung kita naa sa Ginoo, gamito nato ang atong kaisog in biblical principles. So, dili nato gamiton ang atong kaisog sa tawhanon o kalibutanong kaisog. Sa giingon ko, sa una kung isog ka, dominante ka. So, daghan yung kag makanker activate ang ilang kaisog sa pag-angkon sa yutang saad. Mo nga ilag yutong naangkon tungod sa tabang diha sa Ginoo. Kay dunay duha ka klaseng kaisog igsuon. Ang duha ka klase nga kaisog igsuon, the two types of courage inspired by the heart, positive courage o negative courage. So duha ini ang positibo nga kaisog o ang negatibo pod nga kaisog. Mao ni igsuon, ang positibo nga kaisog sa usa ka tawo igsuon, this is courage inspired by the Spirit of God. Muna igsuon kita, ang atong kaisog inspire kini diha sa Ginoo. Nga ang kaisog nga atong nabatunan igsuon nga gikan diha sa Ginoo kini mapaiinubsanon. Hallelujah. Mapaiinubsanon, mo lahutay sa mga tribulation sa kinabuhi, mo lahutay sa mga problema, mo lahutay sa bisan unsang butang nga mahitabo sa kinabuhi. Kini positive courage, mo kini ang positibo nga kaisog diha nabatunan sa usa ka Kristohanon. Kung ato ning nabatunan igsuon, so dili ta dali mapukling sa mga problema, di ta madali matintal sa mga gagmayng mga istorya. Hinoon positibo ka ug maisugon ka nga mo atubang sa mga dagkong butang nga gitinguha sa imong kinabuhi. So dunay vision igsuon ang matagusan nato. Masayod ko nga dunay mga pangandoy, dunay mga vision nga gusto natong kabuton. Apan kung ang imong kinabuhi igsuon, kung ang atong kaisog dili positibo, kay duha man ni ka klase, dunay negative courage igsuon. Nga kini nga courage igsuon, kini negative, inspired ni siya sa spirit of the world. So espiritu ni siya sa kalibutan ang negative. Ang kaisog nato nga gi-inspire kini sa kalibutan, mao kining kahimtang sa tawo nga usahay kini mga taong isog gusto nga muhari igsuon, kini mga inspire ni siya sa word spirit, kini sa kalibutanon nga espiritu. Mao nang di nimo matingad-an nga dunay mga tawo nga magbuhat og daotan. Apan kini siya igsuon nga kaisog, inspire ni siya sa pagbuhat og sala. Mo nang daghan ang tawo nga daghan makabuhat og sala tungod sa iyang kaisog. Dunay tawo nga mupatay, dunay tawo nga manulis, dunay mga katawhan nga manglupig sa isig kaingon, dunay daghan nga mga katawhan nga mudaog-daog sa iyang isig kaingon, kana siya igsuon isog na sa igsuon apan negative nga kaisog. Lahi ang nabatunan sa usa ka Kristohanon nga isog igsuon, kay kini inspire gayud ni siya sa pulong sa Ginoo. Muning dili ta mahadlok igsuon sa bisan unsang butang sa kinabuhi, dili mahadlok ang usa ka Kristohanon nga ang iyang kaisog nagagikan sa kaalam sa Dios o
gibatunan nga mga pulong diha sa Ginoo. Kay nasayod ta igsoon nga ang kaisog sa usa ka Kristohanon mapaubsanon, mapailobon, unya mulahutay gayud siya sa bisan unsang problema sa kinabuhi. Bisag unsay mudangat sa kinabuhi igsoon siya mapailobon. Dinhi sa Roma 5:3 ug 5 igsoon nagaingon siya, dili lamang ingon niini kundili nga magahimaya usab kita sa atong mga kagul-anan sa nahibaluan ta nga ang kagul-anan magbunga og kalig-on. So ang mga kagul-anan nato nga atong bation, ang mga kagul-anan nga diin atong nasinati igsoon, kini di ay bunga og kalig-on, mubunga siya kalig-on. Mahimo kang lig-on, mahimo kang malig-on sa imong Kristohanon nga kinabuhi kon ang mga problema igsoon ug ang mga kagul-anan mudangat sa matag usa. So ang tanan mo agi gyud niini. Kay nga naman igsoon kun ang taong isog igsoon kun kita isog kita sa pag-alaga diha sa Ginoo, dan kining mga butanga dili ni makatandog diha sa atong pag-alagad diha sa Ginoo. Nagaingon sa unahan, ug ang kalig-on nagbunga sa pagkasinulayan, ug ang pagkasinulayan magbunga og paglaom. So daghang daayong mga pagsulay sa atong kinabuhi, daghang mga trials, daghang mga problema, daghang mga pagsulay, apan kining tanan mubunga di ay og paglaom sa mga butang nga wala nato makita. So naay mga butang nga atong gilauman, pero dili ditson maangko nato kun dili tamo agi niining mga gihisgutan diha sa Biblia. Ug ang paglaom dili magpakaulaw, kay ang gugma sa Dios ginabubo sa atong mga kasing-kasing pinaagi sa Espiritu Santo nga gihatag kanato. So ang atong kaisog igsoon, guided ta sa pulong sa Ginoo, guided ta sa Espiritu diha sa Ginoo. So lamang ta igsoon sa kalibutan, lamang ta sa mga isog nga tao nga negatibo ang ilang kaisog, mas labaw ta kay ang atong kaisog positibo ta sa mga butang kay kita gi-guide man sa pulong sa Ginoo. So di ta angayan mahadlok, di ta angayan malisang sa gingon daghang saad sa Biblia, bisag napaka sa pangpang sa kamatayon, pag dili pa nimo panahon igsoon, kuhaon yung ka sa Ginoo, panalipdan ta, luwason ta diha sa Ginoo. Mao ni igsoon nga kinahanglan ang kaisog nga biblical principle igsoon sa usa ka Kristohanon kini mohatod og kadaugan sa matag usa ka kanato. Hallelujah. So mahimo kang magmadaogon tungod sa tribulation o mga pagsulay sa kinabuhi nga dili ka matandog tungod kay mo atubang man ka sa bisan unsang problema nga imong masugatan. Apan lahi igsoon ang negatibo nga kaisog. Sa giingon ko, ang negatibo nga kaisog mo mahimong mulunod kanimo ngadto sa kalautan, ngadto sa kalaglagan ug ngadto sa kaparutan sa kinabuhi. Mo na isog ka, pero ang imong kinabuhi dili sigurado, kay ang imong kaisog igsoon naara dinhi sa kalibutan, walay guided sa mga pulong sa Ginoo. Mo ni igsoon nga dunay daghang taong isog apan dili guided sa Espiritu Santo sa Ginoo. Kita mga isog alagad ta sa Ginoo, pero guided ta sa Espiritu sa Dios ug ingon man sa pulong sa Ginoo. Mo na nga dili ta angayan mahadlok, dili ta angayan mabalaka, dili ta angayan nga ma-discourage sa atong kinabuhi, kay kinahanglan kitang tanan positibo kay kita mga katawhan diha sa Ginoo. Hallelujah. So mao ni igsoon nganong napildi si Gulayat ni David, usa ka butang nga nakapildi sa usa ka higante nga mao si Gulayat. Gipildi siya ni David ni atong panahona, bisan
tuod gihulga ang mga katawhan sa Israel ni Gulayat nga kung kinsa ang makig-away kanila, wala gyud ni sukol niya tungod sa iyang kahigante, sa gingon ako tungod sa iyang mga bangkaw, tungod sa iyang espada, sa iyang mga taming. So ang tanan gayod wala gayod makig-away ni Gulayat. Kada buntag hagiton sila, mahadlok sila kung mutingog na si Gulayat ni adtong panahon na. Apan unsay sikreto ni David igsoon nga nabuntog niya si Gulayat. Ang sikreto ni David igsoon pagkakita niya ni Gulayat, ang iyang pagtan-aw ni Gulayat dili ang kadakuon, dili ang mga bangkaw, dili ang mga espada, kundili ang iyang pagtan-aw ni David ni Gulayat mao ang mga lubo nga iyang gipamatay sa bukid nga gustong mo kaon sa iyang binantayan nga karnero. Gipagtan-aw niya David, lubo ra nga maoray nga maoy gipamatay niya sa bukid. So gamay kayo ang iyang pagtan-aw kay ang mga lubo raman mao nga duna siya'y kaisog nga nakig-away ni Gulayat. Og diha igsuon tungod sa iyang kaisog, nabuntog niya si Gulayat sa iyang kahimtang atong panahona. Tungod kay ang pagtan-aw niya ni Gulayat, di man ang gidakon, di man ang mga gamit niya sa panggubat, kundili ang tan-aw ni David mao ang mga lubo nga gustong mukaon sa iyang mga karnero. So napatay, napildi niya si Gulayat. Ingon pud ani igsoon, ang atong kinabuhi daghan tuod tag mga Gulayat, no? Daghan tag mga dagkong problema, daghan tag mga giatubang nga mga suliran sa kinabuhi. Apan kun tan-awon nato igsoon sama ni Gulayat, malisang yun ka, usahay muhila ka, usahay kabuhiun ka, o daghang bation sa usa ka tawo nga mahadlok igsoon sama sa mga dagkong mga problema sa atong kinabuhi. Pero kung tan-aw nato igsoon sa tinan-awan ni David nga ang problema gamay ra kaayo kung itandi sa imong kadaugan nga ang kunon unya diha sa Ginoo, sa saa diha sa Ginoo. Hallelujah. Gamay kaayo ang mga problema. Ang problema igsoon padak-on ra na sa atong hunahuna. Padak-on na sa yawa. Unsahay kung dili ka makabantay niini igsoon, sige kang guru-guruhon sa problema. Unya sige po kag kahadlok, sige kag kabalaka, usahay sakaan na tagkabuhi tungod sa problema o kabalaka. Ingon ana igsoon. Pero kung tan-aw nato na siya sa pananaw nga gikan sa Dios igsoon, barugan nato ang atong pagtuo, barugan nato ang atong kaisog sa pag-atubang ni anang mga problemaha, sisiyo rasab na. Hallelujah. Katawaan rapod nato na. Dili ta mantigong muhilak, ayaw gimog hilak basta dunay problema. Kay unok-unokon yun mo, sunod-sunuron yun mo sa problema, kay kana inspire na siya sa espiritu dinhi sa kalibutan nga mao ang yawa. Muna nga sunod-sunuron pug ka, pero atubanga igsuon ang problema, kay ang problema mo kalagiyo na siya. Dili siya mahimong magmadaugon sa mga Kristohanon. Dili siya magmadaugon sa mga katawhan diha sa Ginoo, kay kita naamanta sa pulong sa Ginoo. Guided ta sa Espiritu Santo diha sa Ginoo. Muna giingon diha sa Romans 6:11 sa gibasa ganina, busa unsa ang atong igaingon ni ining mga butanga, kun ang Dios dapig kanato, kinsa ang bato kanako. Hallelujah. If God is with us, who can be against us? Maura na igsoon ang word nga gamito nato panahon sa kalisdanan, panahon sa kagulanan, panahon sa problema sa kinabuhi, nag-inspire igsoon ang pulong sa Ginoo. If God is with us, and who can be against us? Mora na atong orasyon igsoon sa kalibutanon pa, maunay atong orasyon
nga atong ibatok sa tanang hulga sa atong kinabuhi. Kay kini way makabuntog niining pulonga igsuon bisan pa ang imong kabalaka o ang imong kahadlok. Sigurado ko nga kung kitang tanan mahimong mabatunan nato ang tinuod gayod nga kadaugan sa kinabuhi ug sigurado ta nga bunanga ta sa destinasyon ug katuyuan sa atong kinabuhi. Hallelujah, mahimo kang magmadaogon. Ang tanang nagmadaogon igsuon, wala na magsugod nga daog na permente. Daghang panahon nga nangapildi na. Daghang panahon nga gipangsulayan na. Daghang mga panahon nga nagantos usab na. Usan na ini igsuon atong pastor. Nakahibalo ko sa kinabuhi ni pastor karon unsa nahitabo tungod kay duna siya kaisog nga gikan sa Ginoo. Hallelujah. So mo na siya. Kung ano na gani ta diha igsuon diha sa normal nga kahimtang sa kadaugan nga atong naangkon destinasyon na nimo, naabot na ka sa destinasyon sa imong kinabuhi nga gikan sa sinugdanan hangtod sa vision nga imong ang gustong mahitabo na gani na igsuon kana ang tinuod gayod nga kadaugan kay gikan sa Ginoo kay kita alagad man sa Dios. Ayaw papildi sa hunahuna. Ayaw papildi sa lingla sa kalibutan. Ayaw pagtanaw sa kalibutan. Ayaw tanaw sa imong silingan kay ngumutanaw ka dili kalikayan mubati ka. Kay nga naman usahay ang yawa hanyagan ang atong mga mata sa mga butang sa kalibutan. Naidaghan usahay mawala, usahay madani ka. Apan kung lig-on ta igsuon sa pulong sa Ginoo ang atong kaisog inubanan sa pulong sa Dios dili gyud ka mapukan sa bisan unsang laang ug litag sa yawa sa atong kinabuhi. Mo na importante igsuon nga atong mabantayan nga adunay kaisog nato, dunay power nato sa kaisog. Kung i-cultivate nato ni igsuon sa atong kasing-kasing way kabalakan, way dili ka malisang sa mga problema. Muna gingon unsaon nato pag-build up ang atong kaisog igsuon. Kinahanglan dinhi nagaingon nga atubangon nato ang tanang kahadlok. Amen. Atubangon nato ang tanang kabalaka. Atubangon nato ang tanang mga problema. Ayaw ugdagan, ayaw pagtago, ayaw paghilak, hinuon mubarog ka uban sa kaisog sa tabang diha sa Ginoo. Kay kun mapukan ta igsuon na hindi ta kaabot sa tinguha sa atong kinabuhi. Pero kung isog ta uban sa pulong sa Ginoo, kung malig-on ta uban sa tabang sa Ginoo, nan mahimo tang magmadaogon sa kinabuhi. Hallelujah. Kung mapildi ta igsuon, tanawa og asa ang imong kaisog, positive courage o negative courage ba ang imong gibati o imong batunan sa imong kinabuhi. Imong mabatunan, mahibaw-an nimo kung naa ka sa positive. Kaya nga naman, isog ka. Di po ka isog nga, mangulata lang ka sa imong asawa, imong bana, imong asawa, dili inana igsoon. Kana kalibutano na siya nga kaisog. Apan ang kaisog, sa gingon nako, ang kaisog nga gikan sa Ginoo, kini mapailubon. Kini kaisog nga atong mabatunan, kini siya mapainubsanon. Hallelujah. Malahutayon sa tanan nga mga tribulation nga mohitabo sa atong kinabuhi. Kana mo'y positive courage igsoon sa usa ka Kristohanon nga ang biblical principle nga atong gamiton. Dili ta mo gamit sa principle sa kalibutan. Dili ta mo gamit sa mga gihanyag sa kalibutan. Kay kun kini igsoon maoy mabutang sa atong kasing-kasing distraction ang mahitabo sa kinabuhi sa tao. Nganuman
kini guided lang sa kalibutan, dili guided diha sa pulong sa Ginoo. Ang mahimong magmalampuson mao lamang ang ang guided sa pulong sa Ginoo o sa Espiritu Santo diha sa Dios. Hallelujah. So dinhi ako kutob igsoon sa atong pagdasig diha sa pulong sa Ginoo ug ako mga panghinaot nga kining gamay nga mga mensahe o mga pulong matong mabatunan nga kinahanglan isog kita with Bible principle. Dita isog sa kalibutan nga mga prinsipyo apan isog ta diha sa mga butang sa Ginoo. Hallelujah.